Ngayon guys ay maggulay na si Alan na ng talbos ng kamote. Yan ang gataan. Daw pako. So nagkumot na rin na siya gatada na guys. So munang update sa tong panahon karon. Sige pa ang yapon ulan. Ugmatik na dayon guys. Ngaon na dayon ta kay nakaluto naman. Ug pasensya na buda na ni Alan nga nagukasukas unsaon nagikan mo na siya nagbasa-basa. Nangita na siya og kuan pako sa sapa. Then nagkuha din na siya og gata dito sa sapa. Munang basa kay na siya guys. Daw na papa ni Alan yang pagumangkon daw yang gagaw na ko mga bisita guys. Nangaon na dayon guys kay gipanggutom na. Kay sa pamahaw magkunag hikay sa pamahaw nagtilimughat raman ko nya. Maday na nagkuhan si Alan nga maggata siya. Kay kung pamahaw guys, di na ko ga pamahaw. Kaya ron maminus-minus gid ang atong kuan. Daw gi-control ko na gid akong pagkaon. Ginagmay na natong pagkaon. Nagalapad lang likod ni Alan no. Dalira na siya nakaluto guys, basta inana nga ni nga batiw na ganinan niya nga agkalapas na ang oras na di pagkakaon kana siya murag na siya kuan. Paspas kay na siya mulihok. Nakaluto naman lagi, so matik na dayon, nangaon na dayon. Ako lang nang gi-voice over kay nagkuan na yung papa ni Alan sa salida, nagtanaw sa salida niya, kusugman ang yang cellphone. So gi-voice over lang nato kay aton yang badlongon basig malain. Nang pasensyahan na lang na ninyo tong voice over nga di man tunaid. So nagkaon na rin ta diha guys. Kuan man na wa man ay kuan oil ginataan raman, so pwede ta basta kay dili oilan ang atong kuan kaunon. Puro na gid ako kinaon karon guys, puro na binasoy, wa nay ingon nga galuto pa sa oil. Kay naglikay lagi ta. Nang atong pagkaon karon puro na binasoy. Kung isda manggaling ipaksiw. Kana sila ni Alan magluto na si Alan ang ila pritohon nila, pero ang ako aglainon gina niya paksiwon niya basta kung isda kabalo man siya nga kaniyang mga sakop di man pud ni mga og kuan labinas meme di mo kaon og pinaksiw pinirito gina iya amo nang pagprito gina si Alan daw magpaksiw agyon lagi siya doble na ang pagluto karon dili para sa una pinirito ra gyud pinaksiw ra na karon pinirito paksiw na karon ag luto siya kada yung pagkamangkon ni Alan wala man yang asawa diha naguli ra na siya kay namahugras manok kay yang asawa to apod sa pikas balay nila sa iyang mama kay kusog man lagi kay uwan bagyo man munang luoy pod kay kung naas lagi sa payag kay kasaliran man ilang balay munang dito sa sila sa pikas munang gauli lang na siya diha kung pamahog sa manok do tigway sa kanding mura na iyang kuan guys na kana yung papa ni Alan kuan na siya kanang dili na kay na siya pakadungog bungol-bungol na siya ay digid bungol gid dinira siya pakadungog kung dili nimo siya singgitan pag istorya lang ko istoryahon nimo pinasinggit na kung agat tanuran niya imo ba nga imo sing istoryahon agtubag siya pero og di gani siya pagkasabot aglingo-lingo siya di man siya pagkasabot sa imong di man siya pakadungog sa imong istoryahan pero kung magatubag mo nga magistorya kasabtan niya agtubag siya kay bungol na siya kay operator mo na siya sa sinso niya sa bata palagi mo lagi kuno basta operator kuno sa sinso pagkatiguang na kabungol tinuod siguro guys kay naaya pon dito tiguang nga ano operator sinso na bungol gyapon so man rin tagkaon dia guys adto na din ta sa kuan sa kuan gawas kay man tagkaon bisag nagalindaw-lindahaw baya ni guys so biya gid ingon nga nagpakita ang init kaya atong tempo karon na apay wa pa siguro naglakaw si kuan bagyong basyang anang lami ilang kaon ni Alan kay naay gulay niya gikataan lami ilang kaon guys kay gikataan man
Basta si Alan na magluto na hurot ginang gulay. So muna ang update sa tong panahon guys. Sige pagtulo-tulo ang kuan, palibot. Sige pagtulo-tulo ang langit. Itong kuan karon update sa atong kapanahonan. Hi guys, may hapon. Maning tempo din hinamo karon guys. Oh. Maghapon lag tili. Wala na gid kay siya inon nga kusog kayo di pareha dadtong Martes, Merkules, Huwebes lah, lindam day. Yeah. Kahapon duha gid kadlaw guys, wa gid koy gawas-gawas sa balay. Karon naglindahom day oh. Nabaklay-baklay ko dito paingon sa karsada niya kay naglindahom di ay. Sunura pud si Luna. Kay gahapon wa gid nakat kuan gid kay perti ka kusog kay sa ulan kagahapon. Baklay ko sa kasada, wa magin ayong dalan di ang kay pata. Baklay ra gani. Yang papa ni Alan dadto to sa balay kay mura man na yang lingaw mag cellphone. Ana may wifi nang dito siya. Di magsilbi di ay maglapos tag karsada kay kat alindahaw man. Tawagaan ko ni mama ganina nga dito pa to kaya nagbati magikog katugnaw nagulan sad ganina pero di na gid ingon lagi nga pareha gid kagahapon nga kusugid siya ako paingon lang sunod masari silang lang abi maghatag paingon ag-ilis ko sa kong tibughat niya, agbaklay-baklay ko din hibasin dahil makakita ko. Wala niya dito sa dool. Yabo na nilang lang ganina akong tibughat. Na kailangan na to siya ilisan. Dinhim to si Alan nangita. Uy, laga ka. Yabo biso ni mo. Sentro siya nangita. Sintro. Dire. Lagi siya nangita lagi. Loy, dire to siya nanguha. Isa ra pud iya nakita. Dinhim to siya nanguha gud. Aba na. Yabo na kay tulo naman to kaadlaw akong tibughat niya. Lain na din siya lami guys basta kuan na. Sagbot na ito. Lain na siya lami basta sani magtulo na kaadlaw. Manang ag-ilis kita pag abot sa kuan. Grabe na ang baha guys, oh my god. Grabe bitong baha no. Mas ang ubos gid may apektuhan na dako sa bukid nila. Sa Iligan karon may apektado. Ang Iligan Kingoog. Dere sa amo. Akong kagulbaan ng hangin kaya nay kahoy sa mo likod. Wala man diyan ay. Tadi. Ang hangin na may gani kay uwan ra siya walay hangin kay kung uwan niya hangin din kusog No, Yeah. gyapon din tubig sa kuan diha di kita magluya. Sila ni Alan guys walay trabaho sugod adtong Huwebes, Bernes na ugma maglurang ning ulan Kani ako? di na mao balik ta lang kay nagalindahaw lang wala man diha. Asa ka to ni Alan gipang kuha ang kuha. Dito dapit dul sa balay wala na koy makita dadto kay nahurot-hurot na. Dito ubos na. Nadinhi man to siya na ako nakitaan nga nagkuha. Dito ubos. Kapit to boss. Dito ubos. Ano ba to? Kaya dili man siya nagpaingon niya pagbalik niya nanay dala. Nagmotor mo Idin sila. ito siya. Uloy nagbakler ito siya. Pag ano nagmotor din siya sa ako nakuha. Unsa na bila-bila? Bilabla. Naa dito dagan sa bugdang. Ato ka bugdang. So, pamili tatay nagkuhan nakit video bila ko sa gapitan. Kuha mo sa bila-bila daw. Dito na yung kuha na plus. Bilang daw. Bilabila man to. Gusto siya nga for mga sagot ay. Ha? Gusto for mga sagot. Kailan si ka na.
Wa man pa kaila. Grabe katugdaw diri guys. Murag nakasakuan. Nakasabagyo. Nakasabagyo. Bitaw no. Grabe katugnaw gid sa bukid Ginoo ko. Naglungag ra ako na imo. Lula Juby sa saging lang. Ay lang, pa na bro. Ingon tay mululong nga naa ko no diya daghan. Kasi man labi na kuha sa saging niya. Ah, naglas si LG dito. Uli ta guys, wa tay dala. Ayo, Jack. Jack. Wa tay dala. Nagikuha na siguro ni mama. Nay motor dyan ay. Wala. Kuha na ni mama ko no. Nga tong panahon karon guys. Oh. Grabe ka kuan. Grabe ka kuan ang panahon karon. Tugnaw. Hinog na lagi na. Hinog na saging. Tuwag ko nilulog kanina. Di ko taon. Nilulog ko ganda sa taon. No? Sino ba? Ano ako isa. Hinog daw ni guys ng saging. Hinog ito eh. Agoy, lanlog. Madilog. Di ko ba ay. Dahil ta sa ubos pangita guys, basin rin na ada ni guys. Akong anay na ako di gitigway pasabsab sa sagbot. Pero ako nagitigway akong anay guys. Basin rin na ada ni dapit sa ubos. Di may mga di ko makalaga karon. Pangitaunan masa ditong bila-bila. Abi ko man tuog naadagan dayon atong ano hindi ay. Abi na ko pagkuan na naadan siya daghan pangitaunan di ay. Umang gid dani ah. Adtuan para bato na ko sa mama yapon dito guys kay patoy upload kasi nga magtuang ko to niya. Wala gid pa. Wala gid ya. Na may aban na pala to guys, aban na lang daw kan bayabas daw avocado na akong lagaon karon kay mo di lisod pangitaon na nagato kinuha ni Alan. Nagapas man si Riluna din hi guys, so lubos-lubos na rin namo pag adto dito sa sapa kaya makakita mi og bila-bila. Di naman tako ang pangita kay na may kuan dito na may avocado dito daw kuan anang aban na Bilin ko ni. naagi man siya nga pangita kuno mi kay nakuan siya sa nagdahunog nga baha dahil sa sapa. Ba man mo nagibilin? Nakuha man siya saging dito sa iyang lolo di ayo. Naglungag yang lolo gani ay yang lula gay nas buntag yang madrasta ni Alan lungag sa saging hinog.
mo lagi. Kay daghan man kayang gilungag kay basta uwana daghan kay lungagon. Kay kung kinsay ganahan nagkaon, kuha-kuhaon lang. Dia dapat ang sapa lang. Ano ba? Ha? Wala. Inangurok lagi. Katulog ito. Terus to pikas puntod. Diyan ako yung ulam. Tanah lang kini balbal siguro dia lang. Kana dia guys, yuta man na dia sa yang nanay ni Alan guys. Ito ba? Oh, kusog kayo na iyo. Grabe, kusog ko. Kusog lagi baha dia. Dito lang ko taman ganito. Di na taga dito iki. Inangurok. Murag na nangurok ko no. Sa ulo gini kinukat. Tinag nila nila jubi. Sa ikanong bita. Oh, bita sila. Wala may nakatata sa pa guys, kaya nakadawong si Relona sa kuan. Inangurok. Wala namang ginapuyo diya nga balay. Ano kang nay nangurok nga may tao diha? Diyan man gito. Kaya dapat nga balay, wala na nagpuyo. Murag na ba't yan? Nagitawan ay tao kayo mo naghinay-hinay. Yan natin. Basing kuan ba? Ha? Basing nang litagor to. Nya pagpakabantay guro nga nay tawag ka paingon. Naghinay yung tingog lagi. Katulog na yun. Naghinay yung tingog. Di ba nagtulog-tulog ko? Nawala kitang tingog. Ulit ta kay. Adtong tanig to sa sapa. Naagi day lang. Pero basig sa pikas puntod to lang. Uli na ta guys. Ako ni nangurok.